Nakugang ang kapulisan sa Central Visayas suman masayod nga naagsa ang PNP chopper. Nga gisakyan sa pito ka mga police officials, lakip na si PNP Chief Archie Francisco Gamboa dito sa San Pedro, Laguna, ganyan buntag. Apan nawasan ang kabalaka ni Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero o masakop human masayod nga layo ras kakuyaw ang PNP Chief o uban pa mga opisyal nga sakay sa PNP chopper. Anaan na sila sa tambalanan human magkahigagom og injury. Lakip sa mga nakasakay sila nga Police Major General Mariel Magaway o Major General Jose Maria D.F. Ramos, Brigadier General Bernard Banak, Police Lieutenant Colonel Salatar ang pilot o Police Lieutenant Colonel Macawili ang co-pilot, samtang si PSMS Istona o Police Captain Gaya Ramara, aid camp. Miyawag ang PNP o pag-ampo alang sa dinaliang recovery sa nasoy mga police officials. Shock because it's a brand new helicopter, and accident happens without any warning. So during our mass this morning, we offered a mass for the immediate or the speedy recovery of those injured officer in that plane crash.